sana, kung sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you and glorify your name for this another wonderful day, July 15, 2013. Father, I ask pardon, apology, forgiveness sa karanamong makasalanan ang nalimo sa mga kawaan-kaw na kinabuhi. Father, I pray for our Pope Francisco, Papa Ambassadors, Church Magisterium, mga kardinalis, asubispo, mga obispo, bisa-bisa, pedruso, mga parian, deacons, kamadian, seminarians, lay evangelizers. Father, I pray for our benefactors, supporters, donors, and even our workers of our Outreach and Feeding Program, panalagi ni Amahan, ang tanan, na namin kamot alam sa imong kinalian. Father, I pray for our Presidentino Vice President Binay, Senators, Congressmen, Provincial Officers, Municipal Officers, Marami Officers, Department of Justice, Supreme Court. Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, I rebuke cancer cast out on our sins, evil spirits, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hatred, and sadness. To get out from our hearts, from our minds, from our bodies, from our souls, from our families, and come to the foot of the cross of our Lord Jesus Christ. Holy Spirit, come fill this place with your power, wisdom, conversion, and healing. Santa Maria San Jose, Padre Pio, San Vicente Ferrer, San Lucas, San Basil of the Truth, Uban Sabi, San Pedro, Balonso, San Luis, San Luis, Chapilo Camomot, Padre Piton, Fulton Sin. The Antonio Sins, Venera Bos, Kajan Injus, and Rega Kangil, receiving us, protect us, pray for us, as we honor and praise our God today, in Jesus' name. Amen. Ang atong Ebanghelyo, karong adlaw, kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 34, ngadto o Mateo 11, versikulo 1. Dili kalinaw kung dili ispada. Ayaw ka mong pagunauna, namian ni ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong idalag kung dili ispada. Ginoon niya ni ako aron magkabangi ang mga anak na lalaki o ang ilang umahan, ang mga anak na babae o ang ilang ilan, o ang mga umagad na babae o ang ilang ugangan na babae. Alaming ngitad na kaaway sa tao, maurahulya ang mga sakob sa kabalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan, labaw kay kanako, hindi takos. Kamahimong tinunaan na ko, katro nagmahal siya ang anak, labaw kay kanako, hindi usap takos, mahimong tinunaan na ko. Ang hindi mo pasan sa cross kung musulit kanako, dili tapos mahimong tinunan nako. O kadtong maliguro sa kagalingong kinabuhi, kawagaan diini, apan ang kawagaan sa kinabuhi tungod sa nako, makabatong diloon diini. Uman pa'y mangluin ni Jesus ang iyang mga napulog doa katinunan, bibiya sa nartong dapita, umiyakto sa kasingan ng lungsod aron pagtudlo o pagwali. This is our gospel for today, and I encourage all of you to have a live interaction with me in adlaw. You can send all your concerns in ang sulat, mudawat ang sulat. And then, pwede sa inyong ipaagi sa atong mga cell phones, you can text me 0928414940, and you can call me 0926607505. Pwede sa natin yung textan o tawagan, and you can call me live 0915-755-1471 or 0928822958. I encourage all of you na mupadangat sa inyong nagkaliang mga concerns, sa inyong nagkaliang mga opinion, testimony,
mga kaligkan sa inyong una-una. Kung may mga problema, you can share it to us in our program. And let's try to give the biblical advices with regard sa inyong nagkaliyama concern sa inyong kinabuhi. O nang akong hangyo ninyo, o akong advice ninyo. And we are now in the middle of this month of July, July 15. Then I remind the public na arong Domingo po ang atong team sa atong foundation sa Radyuanda San Miguel Network Buwana niya sa Libertad Garcia kung tugot sa Ginoo alam sa atong outreach and feeding program aron sa kasa, sa ginagmay o sa simple kapahangi makapadayag ta sa gugma sa Ginoo sa mga kabataan. Manang taga Libertad Garcia, I speak your presence sa inyong barangay sa basketball court or wherever ang atong activity ilusan uban sa mga magtutudlo o uban pa sa atong mga kaubanan. And don't forget ang atong opisina, Ablina, alang sa inyong nagkalihang mga donasyon, impossible grocery lang, bugas, canned goods o noodles. In fact, ubay-ubay naman ang naginahinay o katod sa inyong tabang. Husbo na ko ang atong opisina na himo lamang na tulay aron mapaabot nagtos mga tao. So, kami nagdawat, kami nagpag, kami nag-arrange. Niya, kami mo transport niya na. Kami ang mo bridge niya na nagtos mga tao na atong napilian na binas mga kabataan kamus. Every month, nagpakauntag kapig katos ang mga bata o kapakauntag pamilya na kapig katos. Kay double pa rin ato. Pagkauntas mga bata at the same time, ato sa pagkanon ang ilang mga ginikanan sa onsay ipangatan ninyo. Mauli programa o sa kakilong bugas para sa mga bata kamuspalan. Mauli ang atong maabot na activities o mauli ang update sa atong mga ipangkuhan. By the way, thank you so much for the one who is what I call generous enough who provides me my routine for today's episode. Let's have our reflection and deepening of the gospel for today. Sumala sa atong ibanghilyo, there is not any dili kalinaw kundi dili espada. Mauni ang uluhan sa ating ibanghilyo. But you know what? If we'll try to look back sa ibanghilyo ni Propita, rather sa suwat ni Propita Isaiah, diya sa Isaiah's maybe size, at makita na kining Kristo ng matao, usa ka prinsipi sa pakigdai. Diyos na gabanan. Mauna yan natong mabasa din eh. Natao alang kanato ang usa ka bata, dihatag kanato ang usa ka anak na lalaki, kung siya ang magmando sa tanan, kung nganlan siya malamong magtambag, Diyos na gabanan, amahan, hangtod sa kanturan, prinsipi sa pakigdai. Walay tinapusan ang pag-uswag sa pagmando o muluktad ang kalina o diha sa trono ni David o sa Maria ni Iri. So, it is very clear according to Prophet Isaiah, Isaiah chapter 9 verse 6, na in Kristo na itagna ng matao, principis pagkidahit. The Prince of what we call peace, kalinaw. How come sa atong ebanghelyo karon si Kristo wa magdag kalinaw kundili espada? In fact, when
He commanded his disciples ang kanunay na iyang ipahinumdum sa iyang mga disipulo. Panglakaw mo, walihi ang mga tao inda ang kalinaw na niining maong balaya. Mauni ang termi na iyang ipahinumdum na akini sa Mateo Kapitulo 10, Versikulo 12, inigdayo ninyo sa usa ka balay, ingang tagbalay, ang kalinaw, makubad ka ninyo. Sino pa? When Christ commissioned his disciples to preach the gospel to the land of Israel, he told his disciples to say, peace of this house. In Hebreo, this means shalom. Mali ang atong pagsabot sa termino nga shalom. Nadiin ang kalinaw na ang tabiinig maong balaya. Mali niya ang instruction sa matinunan. But it is contradictory to our gospel for today. Why? Tuhon kay Mato de Cristo, ayaw ka mo pagunauna, namihan ni ako aron pagdalang kalinaw sa kalimutan. What we can describe with regards to the statements of our Lord Jesus Christ in our gospel for today. In fact, he was prophesied by Prophet Isaiah that Christ is the Prince of Peace. Then when he instructed, when he commanded his disciples, he told his disciples, Ingnan niyo mga tao, peace be with you. Shalom. Pero karo, lahi kaayo ang statements na atong madungog ni ining ibangiliwa nga no tungod kay Mato de Cristo ayaw mo magunaw na nagtaapong kalinaw ako magdaan kalinaw how di ang kiipon din is ibangiliw wako magdaan kalinaw sa kalibutan dili kalinaw nga akong gidala kundili ispada. You know what? Ano makita na kini dili man ato ni Sabton literally. Kay aduna may duha ka paagi ang pagtuon sa Eskriptura. Kini gitawag na to og explicit. The other one is implicit. Unsa man kini gitawag na tong explicit? This means directly stated. It is clearly emphasized. Mao na gitawag na to og explicitly. Nga pagka-explain while it talk about implicit way not directly stated na anay nagpahipi na misteryo o kaulugan. Mali ang atong mabasa diha sa diksyonaryo sumala sa Webster Dictionary and Office Page 312 na kining explicit so clear in statement that there is no doubt the meaning fully stated. The other one, kining gitawag nato o implicit. Unsa man gitawag nato o implicit, understood, do not directly stated. Mao ni ang ato makita. Sumala sa Webster's Dictionary and Office, if you will read, 412, 2460, mao ni ang mga pages ka nag-define niining explicit o implicit. Why I am talking to you about these methods, about these techniques in understanding the Holy Scripture? Tungod kay kung atong sabton tanan literally, hayan, masayop kita sa atong pagsabot. Hayan, mamislit ang atong pag hatag sa atong conclusion, opinion sa kasulatan. And you know what? Honestly speaking, our gospel for today is one of the most controversial gospel, one of the most controversial gospels. Ngano? Tungod kay kini magumpayag ni Kristo, dili ni ordinaryong mapayag, sumala ni Propeta Isaiah, siya Principis Kalinaw, niya in Matthew 10:12, sa liyang nagsugo sa siya mga disipulo, yang giingnan, wa kumari. Sa kalibutan,
aron magdaog kaning gitawag nato kalinaw kundi kagubot. Pero in Matthew 10:12, iaginan niya mga tinunan, ingnan niyong mga tao, uga sa mga buhok. Peace be with you. Ang kalinaw manaan ninyo. So kung ato kining sabto literally, nagkasumpaki ang mga pamahayag sa Eskriptura. Muna ang ground, nga no, nga naay mga tao na dilit mo tuo sa Biblia. Kaya according to them, ang kasulatan na ay sayo. But today, my task is to reconcile ni ining mong sayo. Uldo, would you speak sa tanang nagtanaw? Ay ang natatulo dyan, but bati sa akong nasabtan, sumala sa pamahayag sa St. Jerome Biblical Commentary, page 81. Nadya mabasa ang opinyon sa mga scholars leaning ibang iliwa. You know what? There's no contradiction at all. But we need to go deeper beyond to what we can read in the gospel. We need to look back to the origin of the situations. And this is called in hermeneutics sentido historico. Let's try to go back to the original happenings of that incident in order that we can conclude the exact conclusion. Murag mga krimen, ang mga suko, ang mga FBI, wanto na sa mga dapit di inaitabo ang busa ka krimen. Ilang istadyan, patatos sa different angles, giyon sa pagpusil, giyon sa pagbira, giyon sa pagatan, aron sila makahimog bindot kaayo nga conclusion sa mga kaso. Mausabi ang pagdosis itura. Atong ilukba ang original na pangitabo para masagta na to ang tinuod niya tawlugan ini. Now, kung literal na panabot, ato makita nga nagsumpati kay doon na may pamayag si Propita Isaiah, si Kristo Haris Kalinaw. O, kanya, si Evangelio ganun, in Matthew chapter 13:34 upward. Yan si Kristo, ako mali, magdang kalinaw, kundi akong gida, nagugot, nagdakong espada. Remember the word espada in biblical term has a meaning. And this is written in Hebrews chapter 4 verse 12. Na matun pa ni Pablo ang tuong sinoo murag espada na doy suwag na mulagbas diha sa kilagman sa katingkasin sa tao. Matunin eh. Kaya ang tuong sa Diyos buhi kung maabtik kung masakit pa kay sa bisan unsang espada na doy sulam. Nagulot kini hangtod sa kinalatman sa kalat o sa espiritu, hangtod sa napit diin nag-amot ang lutahan o ang kalyukan. Natusisar kini sa mga tinguha o nahuda sa kasingkasing sa tao. Walay butang na tago gikan sa Dios. Sa ato makita na kini di ay pungs Ginoo, masakit pa sa duway suwag na espada. In other words, kini pungs Ginoo, according to the version of our Lord Jesus Christ, is a sword, espada. So, sakto niya ang gingon. Nang akong gidala, espada. What Christ brought when he was born? Espada. What's the espada? A sword? Like what happened in Luke chapter 22 to 23, sa diyang ginakop si Kristo sa tanamas, Gitsimani, ginibot si Pedro ang espada, gitigbas niya ang lungga ni Pedro. Mga ba itong espada? No. But when Christ was born, yan gibit-bit, he carried, he brought the sword for our salvation, and that is referred to the words for us to be saved. Muna ngayon sa Hebreo 4:12, ang pangs Ginoo, kahit pa'y sa duha'y suwag na espada, sword, in other words, kining ebanghelyo, kining pong sino, sword, espada, sundang. Mali ang makita na to. So, sakto ang gilo ni Kristo. Nga, ang akong gidala, espada. Now, if espada or sword is the gospel of God, is the word of God, then how come na kining maong gitawag nato espada creates troubles, conflicts, and even divisions?
kang ngatiling mong espada. Gahatag o kaguliang kagulbot panagbahibahid, panagbangit, panagaway. Kung sa mga matangat espada, this is because sa ngatiling espada ha, masait pa sa tinuod niya espada na mitang. Actually, it took about a sword or espada. Sa unang panahon, mawala ng ilang hinagiban to fight against their what they call opponents, against their enemies, because there was no yet invention of what they call guns sa una. Dili pa yung kahitik sa atong modernong panahon ang mga armas nila sa una. So, ang ilang paagi to defeat their enemies, pinaagi yung sword, panasay sa panagdigbas, pinsing. In fact, if we try to watch different movies in previous history, labi na sa mga 1,000 years ago, at makita ang ilang panag-away, sumagay, tinigpasay, ang bag pinaakay, kinukanay, ang binunalay, muna at makita ang tradisyonal na pamahagi sa pakigaway. But in our modern times, anay missile, anay mga hand grenades, daga na tayo mga armas na tumakita sa atong palibot na bubutok. Muna yung bagong styles, away, sweeto ani ang atong mga igsoong kapulisan o mga sundalo. Diba? Pari biniga. Muna yung atong makita na modernong taktikas pa nag-away. But you know what? It will try to give emphasis sa usaka sword. Ang sword has to affix. Believe me. Maghatag o galinaw sa usaka tribo, sa usaka teritoryo, win. They will win in a certain battle. On the other reverse na matuuran, it creates damages, troubles, and even loss of lives to the opponents if they were lost in a certain battle. So, if a sword has to or do what it fix, tanawin ninyo. Sa mga midaog, kalinaw, ang mabatunan, midaog sila, they are champion. So meaning, linaw ang ilang teritoryo. Pero sa laing bahin, in kordadik na senaryo, kaguliang, kagubot, revenge, pagbangutan, ang mamugda sa sword, sa usa ka espada, sa kontra na napili. O mauni ang epekto sa kung sino. For those who are transformed, for those who internalize the words of God and they are renewing themselves or they are repeating, peace is reigning into their different hearts, into their lives. Mauri ang epekto sa kung sino, kung ang tao na bago, nag-usab, tumod kay iyang nanumong ang mensahe sa kino. And this is what St. Agustin of Hippo said, my heart is restless, O Lord, until it rests on you. When he read the Bible, when he heard the preaching of St. Ambrosio, ang obispo at the time, na mao'y naghatag niya enlightenment. Ako, the one who enlightened my mind, wala yun, si Brother Sok, through his book, Katinawas, Pagtuong Katoliko, when I was 15 years old. Right after I preached the teachings of that book, I was guided by the book of Brother Sok. I preached the gospel, I preached the scripture, I tried to understand. Bisan, saling ko na itong pangisip when I was 15. That was happened also to Agustin of Hippo. We hear the preaching of San Ambrosio, a powerful preaching. It was that. When he saw a Bible on the table, he read it. O diha, na-feel ni San Agustin of Hippo ang kalinaw sunod sa iyang kasing-kasing. That's why his famous quotation, his
studio. Kay iya nabasa ang pong sirin na dumog, o diha, nabangko siya, o may pahulay siya. Yes, you know. Mamang ipikto sa serve or word of God or the gospel of God. It gives peace. Kaya kalinaw. In truth, in reality. Mostly ang sword na putaw. Maghatag na nagkalinaw. It doesn't mean nga ang usaka sword, ang usaka nitawag nato o weapon, maghatag ng pirmi kagubot. No. That's not the point. Even in our country, Philippines, why we have peace here in our countries? Because other countries are what they could thinking that if they will attack us right after na nasukob sa natuha, muras kagubos Taiwan ng Pilipinas, na ng Taiwan, wak man din sumatakis Pilipinas, mabumba mubira, tuwag kinagpanagana ang Taiwan because naatay dagang mga soldiers, pila kamilyo, niya dagantan mga weapons, although cannot fight, comparing to big countries, we can fight to the max until the last breath of our soldiers and even volunteer citizens to defend our country. Nga naman ang ibang nasod, gumasok po nato dito sa labas-labas ng Watake. In reverse, nga nung kita, when there was a gap between Philippines o katong Malaysia, katong may Muslim, isolong ito, manong dito basta-basta, murapito nila, mubumba rito. Tungod siya ng palaganata, tingali kinigribis nila, malisgas siya ang Pilipinas. So, ang nagprotect sa Osaka Nasur, manong naa ang peace and order, tungod sa armed forces, tungod sa, itawag na itong mga weapons, kalaan niya ang naong Nasur. Magpalagana ang Nasur ng tira, tungod siya na yung weapons. Ang weapon na akong isbutan is the sword. Sa tradisyonal na paagis, pakikaway, pagdipinsa, pagprotect sa ilang teritoryo. Sir, ang ilang tradisyonal na hinagiban ato, di na misin na, masingga na, unsa pa, mga moderno, mga teknolohiya na, panggubatan. Sa panggubatan ng mga itawag nato weapons, oh. Sa ato pa, ang usa ka teritoryo is being preserved sa gitawag natong peace and order tungod sa kinagiban. Tungod sa gitawag nato o nagbantay. Tungod sa gitawag nato o mga soldiers o otoridad ganaan na namang gapit kay kung jamutay bantay may weapons kadalian na sulungon. Kadalian na birahan, kadalian na pamatyo. Pero manong ang usa ka teritoryo ma-preserve man. Anong usa ka dapit ma-proteksyonan man. Tungod kaya na ay gitawag og sword traditional na weapon ato misil na maunang na ay peace like our country Philippines. And this is the scenario before. Na usa ka teritoryo na-preserve, na-proteksyonan tungod sa gitawag nato og weapons nila kanang sword. If you try to spiritualize the sword as the words of God, as the gospels of God, kung naan yung sword sa usa ka tao, teritoryo, in literal na sword, what will be the disposition of that territory? What will be the disposition of that tribes? Kung sa may ilang status, disposition, linaw, peace. Pero man, kailangan mas may weapons to fight against their enemies. That's why ang ilang mga kaaway dili basta-basta ang muhala o dasman. So nag-preserve ang usa ka teritoryo, ang usa ka baluwarte, ang usa ka tribo tungod sa ilang sir, tungod sa ilang weapon. You got my point? On the other side, it will try to spiritualize this scenario, this actual disposition sa usa ka teritoryo na nag-preserve ang kalinaw, ang gitawag itong panagdait, ang kahapsay tungod kay naasay na gibat. This is also the same. It will try to spiritualize this scenario. Kung ang sir, na mao ang ebanghilyo, na mao ang post Ginoo, mao gali na ang mo hawid, mo proteksyon, mo dominar, mo gaw sa atong
Satan's sacrificing, cursing, will give peace.